Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mahigala. Unsa matarong adlaw pizza 26 na kini sa bulan sa Enero tuig 2023 o padayon kita mahigala sa ato nga mga buhatodo ni ining kabuntuhon. May mundo kanimo nung pulding. Ay may mundo sab kanimo pade. O sa tan inga mo usab Mr. Cheng. Yeah, may mundo kanimo Father very good. Kumusta na din ang ako ang mga kaparintihan, no? Membro sa Acab family, membro sa Academia family. Of course, daghan kay kong mga parinti, mga abordo, mga parinti sige hapon na nako, mga kaday, daghan pa no. Nga mga kining gitawag na tug sanga-sanga, no? Sanga-sanga gani kini sila si agaw kining Padre Christian Durango sa father side na po ni siya sa Acab family o si Father Onisimo Durango no sa father side kini mga Durango no kaya ang iyahang lulo ayahang lula igsuon man sa ako ang lolo something like that no so muna nga may mudto na kanatong tanan mga higala nga akong mga paisano dinha dapit sa may Kandabong may Salvasyon Sampiniton ug daghan pang mga kabaryuhan dinha nga maabot nining ato nga pagsibya sa DYWC. O katupod nga naabot usab sa teleradyo pinaagi sa Field Products. Kumusta na akong mga parokyano sa una sa Bayawan, Basay, sa kining San Francisco, Santa Catalina, dito pod sa may Kalumbuyan, din sa Dawis, Tanhay of course, sa Sibulan of course, no? Sa Manano, sa mayong mudto na kanatong tanan. Abay na mahigala, ato dahil nga usab nga timbayaon ug may mudto nga atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga obispo, of course, si Bishop Julito B. Cortez. May mudto na kanatong tanan mahigala. Abay na nakadungog mo og mga manok, kining among mga manok dire sa unsang orasa ni manok tugaok. Mutog dugaok di siya galauna sa hapon, alas 12 mudto. Ito higala, no? Pero ara kita mahigala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan, diining kabuntuhon. Bishop Jose Rapadas sa Diocese of Bigan, napili isa bagong pangulo sa Episcopal Formation on the formation of BEC, no? BEC, no? Iyang gipulihan si Bishop Ronald Lunas no sa Antipolo isip sa Bishop Ronald Lunas isip ang human nga biya na kini human nga nitaliwan na kini sa laing kalibutan. Balita mga higala gikan sa Vatican Antipolo Cathedral giisa na gitudlo sa Vatican isip International Shrine. Gani nangandam na karon ang Antipolo Cathedral alang sa selebrasyon sa pag-install sa nasangpit nga katedral isip usa ka international shrine. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamudtuhon. Abino ari kita mga higala sa atuang ginagmayng jolo joke. Requested gid mga higala kining mao nga parte no si Father Christian ingon gyud nga mas maayo nga naang gigitay joke no Father Christian. Abi no nag-istorya gyapon kini si Busting ug si Picoy no nya nag-away siguro niingon dayon si Busting ato kang Picoy. Ikaw ba Picoy? You are a perfect idiot. Niingon po dayon si Picoy. Niingon po dayon si Busting. Ayaw kalimot ha. Ayaw kalimot Picoy nga nobody is perfect. Giingnan man siya ni Picoy nga nobody you are a perfect idiot. Ingon po si Busting. Ayaw kalimot Picoy nga nobody is perfect.
Sakto po, sakto po. Joke ba yun? Joke din ba ito? Nahala, no? Padayon ta, rin na kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon usa gihapon kini siya ka Kristiyano. Usa gihapon kini siya ka magtutuo ni Kristo. Ang iyang pangalan mao si San Timoteo. Actually, kini si San Timoteo mahigala usa kini siya ka obispo. Muni siya ay mga sinaliga nila ni San Pablo. Born at Lystra sa Lycaonia, son of a great Greek father, and Eunice, a converted Jewish, joined St. Paul, preached at Lystra, replacing Barnabas, and became Paul's close friend and confidant. Accompanied Paul in his second journey and became bishop of Ephesus and opposed many pagans festival, imprisoned and martyred. No, kini si San Timoteo. Usa-usab kini siya ka Kristiyano nga sumusunod, no, mga matud pa kabadi, mga kabadi kini siya ni mga sa ato pa na mga sinaligan ni Saint Paul. Nahala, no, ari kita manghigala sa atuang wala sa kita kahuman na di ay. Atuang wala na kita sa proper catechism. Kumusta na dahil mo din na, ha? At mga lay ministers, kumusta na, no? Father, tinuod ba nga ang pagtuo kinahanglang ipakita sa buhat? O na sa Biblia, no? Sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14 sa 26, ang pagtuo nga dili makita sa buhat, patay. No? So, kitang tanan na adyod tay nga na ay pagtuo sa Diyos, kinahanglan yun nga atong ipakita kini sa buhat. No? Dili bitaw mahimo mga higala nga kanabang kinaiya bitaw nato nga murag buutan ra sa simbahan unya dili buutan sa personal. kanabang murag buutan ra ba murag buutan pero dili gid ay ingon niya na, no. So muna nga kutob sa mahimo, no, manigkamot gyud kita nga mapakita gyud sa buhat ang ato ang mga binuhatan mo kanay gitudlo ni San Pablo, no, dili ni Santiago nga sa miyahang mga tinunan, no, nga kinahanglan ha nga ang inyohang pagtuo ipakita gid nato sa buhat. Okay, another question ta manghigala. Father, tinuod ba nga bisan ang mga dili Katoliko mitahod kang Mama Mary? Of course, dunay mga relihiyon nga mutahod ra gihapon kang Mama Mary, no, ang Aglipay, Protestante, mga Islamic religion, no, mutahod na sila kang Mama Mary. Mga Anglicans, no, ang dili ra kayo mutahod sa mga ni Mama Mary kini mga sikta, mga Christian sikta nga muraba o ang ila si Mama Mary ila bang gi-equate ba ngadto sa mga Dios kay do naman goy ginaingon sa Biblia nga dili ka magsimba sa mga Dios muna nga alang kanila kung mutahod sila kang Mama Mary sama ra kuno nga nagtahod sila sa mga Dios. But anyway, kung ako pipangutanon, magdepende naman guna nimo. Pareho sa mga Katoliko, wala man ta maghimo, magtanaw kang Mama Mary nga usa ka Dios. Gani ang pagtawag nato ni Mama Mary, gitawag naman nato siya og Santa Maria. So ato ra siyang gitahod sa iyahang pagkabalaan. Tungkol kainahan biasa ni. So abita ni ingon nga Diyos Maria, wala ba yan? So bana nga mga laing relihiyon ipamugos man gid nila nga kita ko ng mga Katoliko, giisip ko doon nato nga sa Diyos si Mama Mary, di harapon sila na sayop, no? Kaya dili man na mo yatong pagtanaw kang Mama Mary. Balaan na yun si Mama Mary, kaya inahan ba siya ni Jesus, ug nahimo po siyang sanglitanan sa mga mayong buhat. Okay, another question. Father, tinuod ba nga mas daghan ang mga binilanggo nga makasulod sa langit kaysa mga tao nga naas gawas? Dili sa daw, grabe na sa nahinoon. Magpapriso na lamang tanaw mo ng istoryahan mo. Ang mo pasabot siguro, anak, ka nabitaw nga mga panultihon ngayon niya na tuod kay susulod manggod, ang mga binilanggo, libre naman, wala naman gud sila laing lingaw. No? Wala man sila laing trabaho dito, kaon, katulog. So, ang uban na dili tanan ha, ang mga binilanggo, makaton gyud sa pag-ampo. Kay, unang-una, naginulsol po sila sa ilang mga sala, nya aduna po pipila ka mga prison ministry nga nagtudlo kanila sa mga pangdios noon pagtulunan
muna nga daghan gyud sa mga kining gitawag natong binilanggo nga ma-converted, no, ingon niya na. So, pero wala na nagpasabot nga sila ra hinuon mo maluwas dili. Sa kinaiya ra ginani mo bitaw na nga manimba gid ta bisan nata sa gawas mugahin gid kitag panahon kay ang sabi nilanggo god kanang warag pwede man silang mo full time sa ilahang pag-ampo sa Ginoo kay wa man sila ilaing lingaw, no, pero kita sa gawas maning kamot ra gid ta, no, ingon niya. Abi no, din na lang una kita kutob ha, kay medyo ulo api kita gamay sa oras. Sa padayon lagi kita ha, sa ato ugma day nga adlaw, adi sa Bernes pa man ron. Ugma nga adlaw di ay moari diri sa amo ang parokya si Father Steve, si Father Mark Vilos para mo pasabot pa gyud sa akong mga sakop kung unsa gyud, no, pasabot ka namo kung unsa gyud kining BEC. Okay, klaro? Mayang buntag. Dahil salamat sa inyong pagpakiguban kanako ug maayong mudto Pilipinas.